Mo karon sa aging pagtahod ison. Second anniversary Thanksgiving makaisunan. Ikaduhang pagpasalamat duha ka tuig. Hallelujah, praise God. Magabasa ta igsoon. Tuguti ko nga magabasa makaisunan. Gi-chat ko sa atong host pastor makaisunan atong team verse. Hallelujah, praise God. And allow me to read this makaisunan. Tuguti ko magabasa din igsoon sa atong team verse nato igsoon. In 2 Corinthians chapter 2 of 6 verse 2 igsoon. Kapitulo 6 versikulo 2. Ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 2. For he said, I have heard thee in time accepted. In the day of salvation have I secured thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Magadala kong simpleng tupik ko nag-ingon ba kayo sunan? Take time for God. Paggahin og panahon para sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa makausa makaisunan akong gihangyo, praise God, hallelujah, ang atong sectional presbytery isos mga pag-ampos pulon sa Ginoo. Praise the Lord, gamhanan ug balahan nga Dios nga among gialagad, nagapasalamat kami sa pagkabasa sa mga pulong nga among pagagamiton karon nga mayong channel of blessing sa tanan nga ania karon dinhi, Lord God. Hallelujah. Ikaw magapanalangin kanamong tanan, nagtuo ko Dios nga ikaw nagaandam na og mga panalangin alang kanamong tanan. Tagbuha ang among panginahanglan, sumalaw Dios, hallelujah, sa imong kabubuton. Panalangini ang imong pagagamiton karon Pastor Bobby Manginimba. Ikaw mag-anuin kaniya o Dios, hallelujah, sa iyang pagpanlitok karon amahan ng mga pulong gikan kanimo o Lord Jesus. Buhi ang imong pulong. In Jesus name I pray. Amen. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. Praise God. You may be seated igsoon on. Ay mo naman sa pagbalingkod igsoon. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo makaigsunan sa manindot nga panahon nga gihatag sa atong Ginoo. Amen. Og salamat sa pag-provide sa atong mga panginahanglan. Hallelujah, matag karon nugon niya. God is good. And all the time. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Kung unsa siya kamaayo kaniadto makaigsunan. Ingon na Biblia makaigsunan, Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Kung kaniadto maayo siya makaigsunan karon igsoon maayo sa gihapon ang Ginoo. Hallelujah, praise God. Ang tanan nakadaog moingog amen. Hallelujah, number 1 ni atong kadaugan ang atong gininhawa. Walay bayad. Atong gibenepisyo makaisunan, praise God. Hallelujah. Well, second Thanksgiving, ikaduha. Kami po ison, ikaduhang Thanksgiving namo karong anniversary karon ison, praise God, malabot nya Sabado. Hallelujah, praise God. Sabado po. Murag tahina dito sa Tahina Esperanza. Praise God, hallelujah. Unya, kung gina na akong makaisunan, tungod kay kaduha pa makaisunan, tuig usab, di kay takagarantiya po niya, hallelujah, praise God, apan ang pulos Ginoo. Taangayan, makaisunan, praise God, mulingkod, mutindog din ni, kinsagod igsoon, yung pa sa atong host pastor din ni, labay-labay nila makaisunan, maulang, ang tanan butang, doon ay katuyuan. Yung pasuan makaisunan, walay panghitabo, makaisunan, praise God, hallelujah, nga dili, kabubuton sa Ginoo. Ang tanan makaisunan, tanawa tong COVID, dinabugna ning buluhaton din eh. Labay-labay makaisunan. Ngano man makaisunan tungod kay ang Biblia nag-ingon igsoon. Nga wala magtinguha ang Dios nga dunay usa nga dili makapangalagad. Hallelujah, praise God. Ug salamat karon nga ikaw ug ako nakakaron igsoon. Amen. Hallelujah, ina imong katapad. Blessed ta. Lingi ay imong katapad. Bulahan ta. Hallelujah, praise God. Ikapila ka Domingo karon makaisunan 2000, second Sunday. Second Sunday of 2024. Pero daghan ay wa makaabot sa 2024. That is the reason makaisunan mo na hinungdan
No. Kanikipad kun toon. Nag-exist ki. Ingon pas minanubo. Way manubo dire. Hallelujah, praise God. Salamat to Ginoo. May doon ubang nag-hands up doon. Dalaygon ang Ginoo. Praise God, hallelujah. Oh. Salamat sa atong Ginoo makaisunan. Hallelujah. Gusto unta ko ison. Praise God. Ko naon tay mo hire sa ako ison niya nang dito Mr. Balili. Hallelujah. Pastor Pat, hala wale diha ko to minanubo. Praise God. Hallelujah. Kay ngon man kung mga manubo dai pud tanan, mga higaunon man di ay. Hala berada kay ngano makahunat mangidag sakto. Praise God, hallelujah. Hango ba nanganganga makaisunan, praise God, na tinga kuha nagpakpak kaing kuha naganais wali. Wan mo kasabot, praise God, hallelujah. Apan ison, praise God, hallelujah, ang Diyos nakasabot sa atong kasing-kasing. Manang salamat us bunako makaisunan, hallelujah. Oh, praise God. Mo na nga kining